Hello mga dudong mga inday. Welcome to my channel, ang Dude Store ta. Karon sabay ta, manglaag ta. Kuyog ang ako ang pamilya. Uban akong inahan, uban ang iyahang mga apo, perte niyang lipaya. Tara, sabay ta, manglaag ta. Malagaw ta, uban ta, dinhi sa Dude Store ta. Tara! Si Mom. Ngano sa daplin, Ma'am ka. Hello, next stop. Dirita sa Balimba Hills, Talaingon. Sa Cliffs Cafe tamo adto. Niya karon naka-park nami and nami nagabantay. Oh, hello, shout out. Hi guys. Hi guys. Shout out. Pila entrance diri long? 25. Ah, 25. Okay, let's go. Ato na kita sa Balimba. Ako, let's go. Ato na sa Cliffs Cafe. Okay, sige pila ta ka buo ka. Alam niyo po dahil ko ano? Mga ano lang. Gila ito na agi. Oh. Diha kagi. Mas taas diha. Karon dito sa Cliffs Cafe, kay excited na mi nga mula tayo sa glass nga latayanan. Yes, asa oras guy? 4:57. Ay 4:57. Ay 4:37. Punon wow. Hindi ta mahadlok. Nilo. Masasaya. Lain. Hindi adlok. Lompat kids. Go guy. Go guy. Una-unaon nga ako dili na ano. Try daw be kay ako kay talawan pag duog. Gwapo unta to katong kadatikang di mo mag-ano ba de kanang mag-crack, no, di ba? Hala. Hala lain. Lain. Hindi na lang kita mo tanaw og kuan. Kahadlok. Kaluod. Ikaw mag-crack unta no? Pang fiber, halo na fiber ba? Ringmers, ay pa daplin. Oh. Ah, sa kon to.
Doon sa Korea. Sa, ano? Mas cool ba? Te, ano feeling mo? Ay, feeling ko, mura ko nagmarka. Dali, Manang Bing. Ay. Dali, diya sa agi sa ano? Sa may bildo. Tang tarang tang. Nanlok. Dali, hindi ah. Sige, Manang, challenge na, challenge. Oh, see? Go. Do Miss Universe lang ba? Oh. Oh, naghihiya. Ay, pakita mo to. Yung talo daw sa Sige, Manang Bing, dali na. Harap po dan. Madlook po do. Go, wala. Hindi awkward ito. Awkward yun. Kung malantaw ko sa ano. Kung malantaw ka ba, doon ito mabuak good. Go. Si Manang Bibing nga atras abante. Manang, dali. Ay, naka-straight. Hindi lang maglantaw sa dalom. Hindi lang magtanaw sa ubos. Ano na, si Ma'am gani si Ma'am Hindi lang magtanaw. Madakay. Di ba? Ayog tanaw sa baba. Kalingaw. Makasumbi ni nang ako makasumbi nga agianan mo si si Mom. Ngano sa daplin man ka. Go, ikaw guys, try me guys. Try. Tapos si Mamo. Si Mamo. Nilo daw. Tarawad. Oy, pagian ninyo si Agisa Pagi sa si Ma'am.
Survive. Nakadawin naman to sila. Gani. Basta lang. Ang kakulba diri. Ay, napagkalayo. Sa glass na kulay. Sinabi sa abroad. Korea. Yo. Oh. Dindot. Ay, big light. The rain is coming. Wala, ulan na dito. Padulong ng ulan diri ah. Let's go, let's go. Atras ta. Kainaan ang kalaban. Nagdagan ang kalaban. Kidjong, human ka. Naras nanay. Si ate. Sorry. Uran. Ano? Padulang sa bayan. Ay, dili. Layo raw eh. Paano sa oras? Walang diri. Oh. Latay. Sige, latay. Dantay. Ay, why challenge? Ay. Why challenge? Why challenge? Ni Ridless. Kijong. Hello mga guys. Hello mga dods sa na-stranded may karon diri kay perti ka ulan. Ayan. Ulan man, picture waiting nga mahuman undang ang ulan. Dinhi sa Korea. Agoy nagdalugdog na. Ayun. Ay salamat murag kuay. Enjoy everyone. Enjoy everyone. Sator sa tala ito. Mana ang ulan, uman. So let's go. Let's go. Unsa may timuon? Mga pimo diri. O dali native coffee. Native coffee, Cliff's Garden, Cliff's Veranda, sana. Sakog bar. Maglingkod pa unta mo dira. This is Cliff's Coffee. Baik ni. Hoy, mga food. Ay mga short order or wow. So wow. Yayahay ka ikadira ah. Oo. Nice. Guwapo. Okay. Wala tigbantay diri. Nice. Oh, picture kita. Uy, ka nice na oh.
makapicture tadi. Pwede ka mag hall. Ay, naigani sila party. Ay. Okay, very nice. Laag mo diri kay gwapo kayo. Nakalaag ang mga tagay. Sige kids, picture ta kids. So mga guys, or mga dudes, mga na iniuglaan diri sa Kids Cafe. So mag-uli na po ni. Okay, bye-bye. Diri ta ba? One, and step, step. 1, 2, 3, hapit ko mahulog. 5, 6, and 7, and 8. Okay. Mauli na ta. Meanwhile, sa among paglagaw sa among pamilya, malipayon yun ang matag usa. Kaya nakabanding kami sa lahi nga pamaagi uban ang mga apo ug ang ilahang lola. Ingani kami ka-close nga pamilya. Amang tinabangay, naarag yun sa likod ang matag usa. Hantod sa sunod na ito nga video, sabay ta, dinhilang sa Dudes Torta sa pagkakaroon. Bye-bye! God bless everyone! Subscribe.